Nang-adlaw pag-usab yami, Ems. Yes, may adlaw pag-usab sa atong mga avid viewers. Welcome sa itong tulamanon. Kini ang Mga agik-ik, aguk-ok, o agak-ag. Ang karaan na maglangay, ani anang atong unang pag-ik. abi ni mo bayro ni bay sa walay paghambog nga akong lolo ba? Yan naman. Kanang di ka mo tuo bayro ni bay. Usa ka gatos na ang napatay. Ati, usa ka gatos patay si Mulolo? Oo, usa ka gatos na ang napatay. Magkita na yung Mulolo, kaya kapatay usa gatos? Nakapatay siya usa ka gatos niya. Imong lolo bayro ni bay. Ikaw. Ay, kaloy sa Ginoo taon, usaray na patay, apa ni ka paghambog na akong Lolo? Usa ko saray na patay? Ah, grabe naman pud ana. Ako ang napanghambog sa kong lolo. Usa ka gatos ang napatay niya. Imo usa ka buok. Ay, usar ka buok? Ika naman. Bisa ko usar ka buok ang napatay sa kong Lolo, apan ang napatay sa kong Lolo, ang iba pong Lolo. Panto gra. Abi ni mo yami eme, di pa paghambog. Kanang ubang mga scientist ay ego ra na nakadtong bulan. Apag ako'y masayantes, mo ato kong adlaw? Di na kumutuwa na bayro ni bay. Nga naman, Kay nga no, inig-adto pa lang nimo sa bulan. Wa pa gani ka katunga. bulan Lanay nakas kainit. Dili sa adlaw, di sa bulan, ato ko sa adlaw. Og mato ka sa adlaw, lanay nakas kainit. Ay, kay iba tumpo ko gabi, hindi magkuadlaw man to. Mao di. Sina dayami, sukta nagugugot? Sige na, sukta ko, kay di ko ni mo sukton, ay magpakamatay ko, maglaslas ko na kong pulso, buslaan di ka mo sukot na ako. Wata ko anay muhang pagpaninguha ni mo bayro ni bay. Yan Wala man. manggari ka magpatuli kana pa kang paglaslas. Botang eh. Okay, mi Ems, mo kato nga to ang paglingaw sa itong tulabanon. Yes. Thank you so much ang ato ang tulumanon mga agik-ik Aguk-ok o og agak-ag. agak-ag. Salamat and ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa mga YouTube channel that is Star Radio Tayasan PH. God bless guys sa tanan. I Kasi love mo you all. nga, kuha mo nga TikTok. And then sa ako nga TikTok that is MLOves11. Thank you. O sa po, ako po nga vlog. Ako Yes. po ginapit sa kong vlog nga Byron ni Byron Vlog. Ang amo nito, kaya kito nga mga balag pasiaw, mga balita inyo na nga madunggan. Okay? Yami Ems, hangtod sa sunod hikayon sa itong paraguban. Yes. Sa itong tulamanon nga Mga agik-ik, aguk-ok o agak-ag.